Passion fruit ko, pero lasang pinya. Binoam. Kulay! Kulay! Na, naisahan datong bata to. Unsa man ni si ate naginuktok man, mura may problema. Kaya nansam ka, nganong naginuktok man ka? May problema lagi ko sa yun, kaya wala ko nahalinan sa akong mga gipamaligya. Unsa man din na imong gipangaligya te? Da, passion fruit, raman niya pangpalit na kong bugas. Isuroy din nimo na te, para mahalin. Na, gaya na ra ko sig tuyok-tuyok dira wala pa dyan ipalit. Di ka po'y nakong baktas. Basi kulang ka sa diskarte sa pagbaligya te. Ha, kailangan pa rin nagdiskarte. Unsa ka man na pagbaligya? Sus, wala pare ka na suwituan na te, unsa ang pagbaligya? Wala jud, ang ako ara, musuroy ra. Unya te, pila may baligya sa imong passion fruit? Tag 20 ra man unta na ang isa ani. Ha, tag 20 ra, pero wala ka nahalinan. Oh, wala jud, bisan isa. Wala siguro kakabalon sa imong gibaligya. Nakabalo man, passion fruit. Pero wala ni mo giingon unsa ang lasa. Wala, alangan, kabalo naman sila unsay lasa sa passion fruit. Ya ka na mali te, ako'y baligya be, di ba kay hurot ni. Bantay ka sa'yo na, dili na mahalin. Sus te, tag 20 imong baligya himon pa na ako nag 50. Ah, okay, tanawon ako imong diskarte. Meanwhile, Passion fruit mo dira, barato ra, lami kayo, tag 50. Saan ay baligyan mo daw? Passion fruit ko, pero lasang pinya. Binoam kaya na daw. Na may passion fruit na nasag pinya. Mga ganino, talagsaon ra ni nga passion fruit, puro tag 50 ra. Ha? Tag 50? Kamahala ba? Nonsam ka ko, lasag ka ng pinya yo, silawi yo. De, tinood ba? Kaliyit lang ko, akong magic ko, nabilihan ako. O, diba, kana? Hindi man na ilasag pinya. Kanasa, kanasa. Asloma rin pasyon na eh. Diba, aslam, lasang pinya. Iuli na ko ni si Mudo ko. Ops, bawal na uli, nabriana, bayad 50. Say bayad 50. Alam ka, ni mo naman ang gitilawan, di ka mo bayad, dito ka sa pulis. Pulis! Pulis! Narang 50 mo. Anak ba, salamin kaya niya, tus ako. Pandamay ni bata abarisan ko da. Passion fruit, passion fruit, passion fruit, bardira. Kami kayo, pang pagwapo, tag 50 ra. Gusto na nga passion fruit dong, pagpagwapo? O, passion fruit, Nicole, nga pang pagwapo, lasang pinya. Binuha mo na mo dong, naabaday passion fruit nga, lasang pinya. Na, ay, sa amo, ara ka makakita na. Matay, first time na ko nakadungog ka na dong ba? Oo, gani, no. Palitan na lang, tag 50 ra. Gul, nakasing minadra, palit na kayo, wapo katulaw na ba? Oh, naku 100 dio. Oh, pwede na na. Naku, 50 dire. Naman si Sukli Gul, beri na na. Oh, na dong. Magkatilaw na yung passion fruit nga lasang pinya. Oh, naro. Ay, kaligit lang ko. Akong kabriyan, akong maljikon. Oh, naro. Oh, pwede na ninyo kanon. Matay pre, tilawan na to be. Lasang pinya ba yun? Dili man pre. Na, naisahan datong bata to. Te, daro. Halin na mong pasyon fruit. Ha? Dali ara gud. Skarte, lagi na. Te, dos ako.